karga-karga, no? In fact, sa Amerika, ang mga farmers, gamit nila ni para magkarga og mga fertilizer o uban pang mga kinahanglan nila sa farm. Diri raman sa atua sa Pilipinas ginababy ang mga pick-up. Napamanggani ang tawag pick-up diri sa atua luxury. Atong dala karon by 2022 Ram Rebel 1500 Night Edition. Sa baning Ram bay? Kaning Ram, American brand na siya. Under the Stellantis Group. Ang uban, ang tawag ni Dodge Ram. It used to be Dodge Ram kay under sila sa Dodge nga umbrella pero giusab na sa Stellantis. So pag mayroon kag Dodge, mo na ang mga SUV or ilahang mga kotse like the Challenger and the Charger o kanang mga Durango, Nitro, nana. Pero pag moingon kag Ram, pasabot ana pick up. So Ram plus iyahang modelo like Ram Rebel 1500 or Ram Longhorn 1500 or Ram RHO or Ram TRX. So pag pick up Ram. So basically, kaning Ram Rebel 1500, mura ni siya straight competitor ni F-150. So sa US man good, ang tulo ka best-selling pickup trucks. Number 1 na gidiha ang F-150, number 2 ang Ram series, number 3 ang mga Chevrolet. Ang makina ni a 5.7 liter V8. Ang kumangutana kag fuel consumption, technically gastos gud siya. It's around 5 kilometers per liter ang iyahang consumption ani. Asa nang nasapa diri? Asa mong sapa na diri? Oo, gaan na kay siya no. This is really made for in ani ka challenging nga mga road condition. Gwapo pud nimo siya i-pair sa imuhang uban pang hilig. Kung naga motocross ka, kung naga trail ka, sakto kayong iyahang bed para ana nga purpose. Pwede nimo sakyan og duha siguro or tulo ka motor. Tungod kay gihimo ni siya para sa inani nga condition, gwapo pud nga imuhag yung i-upgrade para mas imuhang fully maximize ang iyahang potential. Like this unit here, nailisa na ang iyahang rim, nailisa na ang iyahang tire, o bigger tire than the stock. Iyahang mga stock ani like this stepboard, appeal na siya daan, so dako kayo siya help. Then, ang isa sa pinaka-unique na feature aning 1500, though this is optional for Ram Rebel, kaning gitawag nga Ram box. Pwede ninyo ni gamiton para sa inyong mga pagkaon, sa mga ilimnon, nga inyong ipabugnaw, kay naka-design yun ni siya for that purpose. Dili lang dili nga side, sa pikas pod naa. Then, naanay built-in nga stepboard, nga easy na lang sa access, pasaka. So this is really made for adventure. This is really made for karga-karga, no? In fact, sa Amerika, ang mga farmers, gamit nila ni para magkarga og mga fertilizer o uban pang mga kinahanglan nila sa farm. Diri raman sa atua sa Pilipinas ginababy ang mga pick-up. Napamanggani ang tawag pick-up diri sa atua luxury kay tungod lagi sa presyo. Pero utility gyud ang use sa isa ka pick-up. Kani nga feature niya appeal na pud ni ang tuyo ani pag nakay gamay lang nga karga, makompress siya dito ug ma-secure. This is movable. So there's another ram box diri nga side. Kung dili enough to dito, naapa kay pwede magamit diri. Bay, gasolina or diesel? Unsa may mas gwapo? Medyo polarizing na siya nga issue bay. Kay naay mga tao moingon, gusto sila gasolina kay mas nagalangto daw ang isa ka kinabuhi sa sakyanan kung gasolina. Kay kabalumantang ang gasolina
mas limpyo compare sa diesel, no? Naapoy uban, they opted for diesel kay mas cheaper. Pero sa ako lang, naagi mga sakyanan nga better gyud nga gasolina sila. I think depende na gyud sa imong purpose sa imong sakyanan. Though this truck dili gyud nako ni siya ma-recommend kung himuon nimo ni siyang daily nga sakyanan. Labi na kung gamiton nimo para sa negosyo kay medyo sakit ang iyahang consumption para sa uban. Pero para pud sa uban nga namalit gyud ani, maybe ilaha gyud pong gina-enjoy ang power sa isa ka Ram Rebel compare sa uban nga mga pick-up nga usual nato makita sa kadalanan. Again, it boils down kung unsa imong gamit. Kung gamiton nimo sa negosyo, go for diesel, go for a smaller engine nga dili kay bugat sa bulsa, especially kung nagasugod pa ka. But if you already reach that peak nga kuha na lang easy na ang flow sa kwarta, this is something pod nga pwede nimo paliton para dili lang basta nakapalit ka og pick-up, ma-enjoy pod nimo. Kung i-compare nimo ang mga pick-up nga kasagaran nato makita dire o compare aning mga American pick-up, layo gid siya kalahian. Pakita na ko sa imo ang sulod bay. Tanawa, dako na iyang screen. Akong i-on bay ha. Dako na iyang screen. Daghan siya mga controls nga wala sa mga usual na mga pick-up. Na siya back camera. Kung gusto niyo makita unsay nahitabo dito sa imuhang bed. Naka-rotary dial na pud ni siya. Dili siya usual nga shifter. Then diri gi-retain gihapon nila ang old style pero naay digital screen sa tunga. Then ang iyahang mga gigamit nga mga finishes like this carbon fiber, ang iyahang mga metal finishings dire, lahi ra gyud siya compare sa mga usual na pick-up. This one, iyahang seats, ang iyahang quadribay dako kaayo, daghan kay kag magamit. Napagani quadri o murag gamit sa mga engineer kani daghan kay siya level of kuan. Even ang second row bay grabe kaluag, daghan kay mga secret compartment diha, ilalom ani na floor na ay compartment both sides. Pag imuhan ni siyang i-open na apoy storage dire. So utility gyud ang iyahang gamit, dili lang basta powerful siya nga pick up, kundi diri mismo sa iyang interior daghan kay kag mapuslan niya. Kay as I've told you earlier nga sa Amerika, utility gyud ang purpose ani kadagko nga mga sakyanan. Wala ni gi-create nga ani siya kadako for nothing, pero naagyoy purpose. Iyahag yung mga features, design gyud siya for a particular purpose, especially like sa mga farmers, mga construction workers, ug uban pang gagamit ani for utility purposes. Performance-wise, expected yun no nga powerful siya than the usual pickup tungod sa kadako sa iyang makina. Pero mo na gitawag nga naagoy downside permanente. Ang downside na ana ang iyang consumption, especially gasoline siya. Pero ma-serve yun niya iyang purpose. So kung daghan kay kag karga, kung daghan kaayo ka og mga heavy ang imuhang requirement, mapuslan yun di mo siya. In fact, according sa owner ani, na-try pa niya o guyod og dump truck, kay nalubong ang dump truck. So kana alone murag mo na iyahang edge over other pickup trucks. Handling wise, syempre dako kayo siya, medyo kuan naay kuan ba learning curve. Pag sugod nimo drive ani, medyo mabaguhan ka sa iyang size. Usahay sa mga parking, medyo lisod. Pero equip naman po siya og mga 360 degrees camera, na daghan naman po siya sensor all over its body.
So, di na pud kakulbaan. Iyahang suspension ani kay naka kanang naka pang off-road setting na gud siya daan. Pero sa highway smooth pud kay siya mudagan. Karon bay mugawas ta ato aning dagan og highway. Since American truck siya, unya gi-import siya sa local dealer, price-wise, relatively high yun ang iyang price compare sa uban nga mga pickup trucks. Pero mo na gitawag nga apil man pud na sa gibayaran ang iyahang ang quality sa iyang materials, ang quality sa iyahang pagkabuhat o apil na diha ang mga uban pang consideration, taxes ug unsa pa no. Right now this cost more than 4 million. Murag 4.5 yata ni karon ang Ram Rebel. For maintenance by, ang nakagwapo, ang distributor sa mismong Ram ug uban pang Stellantis products diri sa Philippines, naa sila'y mga roadshow nga ginahimo ug mga caravan. I believe murag twice a year ang ilahang roadshow ginahimo dinhi sa Davao ug Gensan ug Cagayan de Oro. So didto ni siya gina PMS. Unya iyahang fee pag-abot sa mga maintenance same ra gihapon sa uban nga mga naanda nato. Ako lang napansin, for example, mga brake pads, mga inana og ang iyahang mga uban nga consumables, mas layo og maabtan compare sa mga Japanese brands, layo og mileage nga covered ang imuhang bag-o ka mag-ilis sa imuhang nakayos mo ni bay, napansin ako mas layo og abdan ang iyang mga consumables compare sa mga usual brands. Napod siguro reason behind that, pero mo na ako napansin mas tipid ni siya consumables, dili lang standard nga 10,000 ka mag-ilis, maabdan pag 30,000 ang ubang consumables. So dito ang iyahang murag advantage. Bay, kumusta iyang dagan sa highway ba? Okay kaayo kay syempre mas tipid siya sa highway, pero okay po diyang dagan sa highway. Bisan pag ilisan ni siya og ligid nga mas dagko, na-maintain gihapon niya tong ride sa iyang stock. So, okay po siya for highway. For me lang ha, mga inani nga mga sakyanan, murag mas ma-enjoy nimo diri sa atuwa sa Mindanao compare sa laing lugar sa Pilipinas, labi na ka ng medyo traffic kay kani wapo man itong mga dalan. In fact, diri karon sa area nga ginadaganan nato 3 lanes on both sides na, so 6 lanes na, so ayos kaayo. So murag mas makatipid pug ka og fuel consumption kay dili ka magsighunong. So kung nagaplano ka nga mo try og bigger trucks or bigger pickup trucks, I think kaning Ram Rebel is one of those American pickup trucks nga pwede nimo i-consider. Para sa ako, sulit siya, gwapo ang iyahang ang worth sa imuhang gispend, imuhag yung ma-enjoy kay tungod sa iyahang mga features o of course sa iyahang performance. Bye! Basig ganahan ka sa mga music na gigamit namo sa mga videos, labi na sa atong mga friends ng mga photographers, videographers, and atong mga kapwa vloggers. This is your chance to get a free 30-day trial just by clicking the link below. Ang atong channel nga Sakay Tabay, ato nang gihimo not just to give information, para pod ma-explore pod nato ang ubang utang sama sa lahi-lahi nga brand sa sakyanan, lahi-lahi nga mga pwede suruyan, o lahi-lahi nga mga kalingawan. So bye, please suportahi ang among channel, o kung naa kay gustong i-comment o kanang mga gusto diha nga magpa-feature sa ilahang mga sakyanan, sa ilahang mga business, i-message lang mi kay ato nang hatagan og panahon. Salamat, bye. Bye, ayaw kalimot bye ha. Like, share and subscribe sa Sakay Tabay para man-notify ka kung naami mga bagong video. Sakay Tabay.